Diri sa atong tubag sa Salmo, niingon dinhi nga ang Ginoo magbantay kanato maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Nya do na sa ni kaning Salmo 31 man ni ang Salmo 23, nindot sad kaayo nga moingon, "Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako." Nindot, no? Sa ato pa diay, kun ang Ginoo magbantay nato, mura tag iyang panon, wala nay magmakulang pa kanato. Lingi ako no imong tupad ing na kuwangan pang imong kinabuhi. Mutan ba? Nga napay kuwang. Kung feeling kay nato napay kuwang ang atong kinabuhi, pasabot ana dili pa ang Ginoo mo'y nagbantay nato. Or basin og buangon ta nga membro sa iyang panon. Kana bang magkasaag-saag ta ba? Mubuwag gyud ta sa panon sa Ginoo. Og unsa may makapahimulag nato sa panon sa Ginoo? Dili kay iya tang isalikway, kung dili kita maoy mosalikway niya. Muna ang Israel, ang nasod sa Israel, misimba og laing mga diyos-diyos og nga bungkag sila. Mura silag mga karniro nga wa nay magbalantay, nangabihag sila sa lain-lain nga mga nasod, labi na gyud ngadto sa Babylonia, nangabihag sila. Apan ang Ginoo, pinaagi ni Propeta Jeremias, misaad siya nga moabot ang panahon nga ako mong tigomon pagbalik. Pero ang kondisyon, maminaw sila sa giwali sa propeta, labi na ni Jeremias. Nga kana bang mobalik sila pagpaubos, nga dili na sila magbuot-buot og lakaw-lakaw sa ilang gusto, mobalik sila pagpaminaw sa Ginoo. Gilay na sang lingi sa imong tupad ing na mamalik na ta. Daghan kay nato eh, nga di ganahan mo balik nang litan ron nagwa na mo magtingog sa imong silingan kay nag-away mo, or sa imong office mate, nag-away mo, nya mo balik kag tingog, ha, mo balik kag tingog. Pananglitan ron nagbuwag na mo sa imong bana kay nangabit siya, wa na gid mo tagda, nya mobalik pa kag higugma sa imong bana nga nangabit, ha? Ah, di na padiroy, di na mada. Ah, kana patay gyud ka diha. Nganong magbuot-buot man kag kuan nga pabalikon man kas Ginoo? Nanglitan ron imong asawa nang laki nya, imo pagyong gikulata, una nimo palayasa, nya karon nag-antos na taong imong asawa kay gibiyaan sa siyang laki. Unsa man imong balikan o mangita sa kaglain? Ah, buangon ka. Nya magpuyo-puyo na narabalang mo. Nabitay nasuko nako, maura ba'y nag-imbitar nako og misa, nya gihatod ko niya, ingon din siya, "Pader, batia ning inyong pamaagi simbahan, oy, dugay man kay ning inyong declaration of nullity mahuman." Nako, ngano man di ay siya, "Ako man gud, pader, na ako'y asawa ng laki, akong gipalayas. Nya karon kakita man kog bag-o, hapit na mi mo na po katuig, file ko declaration of nullity, dugaya sang mahuman. Uy, nganong lisod-lisoron maminimo?" Nako, kisa may galisod-lisod nimo? Kami o ikaw? Ngano man sang nangita man sa kaglain nga wa pa man tumahuman imong minyo? Imong tatong gihuman daan o na ka nangitag lain. Dali-dali man sa kag pangitag lain, ikay gadali-dali mo nang nagkalisod-lisod na noon ka karon. Kami naman no imong basulon nga kami diri nga tinarong rami sa among pagkapari. Di ba? Dali-dali yung pangita og lain nga di pa man gyud makasal kay iyam tong gibuwagan. Ang pinakasayon unta ato ni file o sa siyag declaration of nullity, mao man ay pamaagis Ginoo kung gusto siya nga mangitag lain. Ayaw sa pangitag lain, una pa ka mo file og declaration of nullity. Wa na, awahin na kay nang tanan, nakasa naka. Balik usas Ginoo. Pag tinarong, file kag declaration of nullity, maghuwat kag kanus ang ma-approve kay do na may timetable ang simbahan nya, di sana madali-dali kay dili biya na mo'y among trabaho. Kaming mga pari nga in charge ana, nagdamig mga parokya, nagdamig laing mga ministry, dili na mo'y amo rang giatiman kanang inyo dihang problemas kami nyoon. Kamo ra ba dihay nagsigig tinukhangay nya kami mo inyong problemahon? Wa ra ba gyud mo muhatag na mo ana oh kwarta pag minyo ninyo? Wa gyud mi natampo diha nya kami na noy basol-basolon. Mao na ighuman unta to, dayon ikahuman nagka-approve sa imong declaration of nullity, ingon ka, "Lord, salamat, wa na ko'y tulubagon atong akong kaminyoon kay buangon kay ito akong naminyoan. Invalid ang among kasal kay buangon gyud dito siya daan, sige pang pahilabot og laing laki nga karon kung imong itugot, Lord, makakita unta kog laing babae nga kanang makasabot na gyud ko or maka sinati nako sa tinuod nga gugma sa usa ka babae." Ah, mao na na moabot dayon. Una pa ka mo sugod sa og process sa inyong kasal. Di dili makasa. Uy, mamalik na tas Ginoo eh. Ano? Balik ba? Kanang imong anak, nagisigihan imong kasaba. Kay tungod lang bugoy na kaistanan karon. Nya sa una imo ginang sapuang-sapuangon, imo pa gani nang hapakon ang langaw nga mutugdon ana. Nya karon sigihan na nimo kusi, sigihan na nimo kasaba, sigihan na nimo yaw-yaw. Unsa man na? Diyos non pa na. Ha? O mo na, balik. Balik atong Diyos nun. Kato bang imo siyang sapuang-sapuangon? Ana. Kato bang imo siyang atimanon? Dili punayag yaw-yaw, dili punayag kasaba. Kay basig musamot nagkabugoy. Mao na ang babae, niingon siya diri sa atong ebanghelyo, "Lord, tabangin taon ko kay nga akong anak giyawaan." Nya kay dili man ni sila sakop sa Israel kay Kanaanhon man ni, Canaanite woman man ni siya. Niingon si Jesus, "Dili maayo nga ang pagkaon sa mga anak kuhaon aron ipakaon sa mga iro. Magutman ang akong mga anak." Pero unsa may gitubag sa babae? "Bisag mumho ra, Lord, igo na na para sa iro." Mumho ba? Malipay na lang ng iro nga motilap sa mumho nga mahog. Unsa man ning pagkabalikas sa babae kanang niadto siya sa Ginoo? Naa ang pagpaubos. Dili na siya mo insist sa iyang gusto. Ang iya, "Bisag unsay ihatag nimo nako, Lord, basta gikan lang nimo, kahibaw gyud kong maayo na." Basta gikan lang nimo. Kita kusog itang modiktar sa Ginoo. "Ginoo, ayuha akong kanser." Basig ang ayuhon sa Ginoo kanang imong kahadlok sa kanser. Di ba? Ilinga imong tupad, ing nahadlok ka makanser. Ngayon ko no? Lingi ba, ing nahadlok ka makanser? Magtan-aw bitaw ko anang mga tao karon napuparihar sa nakog edad, uban gay nako manghod pa nga nag-ana na maglakaw. Sige, nag-ana ba, sige glakaw, paralyzed na. Moana dayon ko, "Lord, sooner or later basig mauna na dangatan nako," kay nga akong papa na inana biasad. Ang akong maguwang karon paralyzed pabaya hangtod karon. Sa ato pa naagin sa among pamilya ang pagka-paralyzed. Ako mga igagaw, pulos-pulos na nagana nana paralyzed. Bag-o gyud akong igagaw karon, nasuod kay mi ana didto taw sa ospital. Akong giadto, paralyzed na sad, pikas body nya. Po pareha ra mi, dol-dool ra mi edad ana nya. Unsa may akong gibuhat? Yay, padong na gyud ko ani ana. Unsa may akong gibuhat? "Lord, wag tanga ning kahadlok nako nga ma-paralyzed." Oh, mo na akong gibuhat. Di na ako mahadlok ma-paralyzed. Pastilag ugma ma-paralyzed, tinuon ko ano. Sugot mo? Sugot mo? Okay ra ninyo? Maparalyze ko ugma? Na, kamoy giyawaan. Nga di man mo musugot, ing na nga og pagbuot sa Ginoo, pader, aw. Okay ra gyud kayo na. Di ba? Mukalit ra mo na siya para sa akong papa, namahaw mi ato. Ibuong siya nga inig-ana niya sa iyang kamot, kuha siya sa kanon. Di naman kaabot sa kanon, ang iya naman ang bahawan iyang makahig. Isa nga no man eh, nga mga inosente taon kay mi didto. Nga ngano man, unsa may imong gibati siya, duka. Aw katug diha, duka man ka. Lasitis buntag, man na siya maligo, natog, higda. Sus, nagsige na maghagok, niabot na malag alas 10, di naman mo mata. Pukaw, di na mata. Hangtod niabot alas 12, di naman mo mata. May gani among igagaw nga bugoy sa kaistanan nga nakatrabaho og ospital anang utility mo ito ngadto sa amo, tanawa ra ni imong mano diri, din aman mo matay siya. Uy, giatake man ni dad-as ospital. Ah, dades ospital. Sus, tulo ka adlaw yung dili kamatay ang taos papa. Ah, pagkamata, wa na katunga na sa lawas ang dili mo lihok. Wa gyud, wa gyud ti mailhan. O, tanan maghuna-huna ako, igmata na ako, basig igana aksyon ako bangon. Uy, ngano man hindi naman ni malihok pikas lawas? Ah, niabot na di ay ang paralyze. Nya, unsa may atong angay wagtangon? Ang kahadlok. Kana yung kahadlok. Nya kisi-kisi din ta, adto ta, pahiling ta, pahiling ta, hiling, hala, unsa pa na diha. Ay, dawata na oy. Ang unang buhaton ang pagdawat. Mo na ang babae ningon siya, bisag mumho. Mumho akong dawaton. Nya tungod sa iyang pagpaubos, ang Ginoo mit naluoy. Yung Ginoo, ah, kamao di kang mudawat og mumho. Tagaan ti kag usa ka kaldero, usa ka kalderong pagkaon ug unsa man pauli na, naayo na tong imong anak. Ug naayo gyud ang iyang anak. Dinhi bita sa atong parokya, kaning atong slots, mumho ra man eh. Nangayo lang tag mumho ba ninyo? Nya mohatag mo mumho. Na mingaw kay mga naong. Mumho lang ba kanang gamay ra gyung porsyon sa inyong kwarta ba? Pila ra ng 500 pesos. Mohatag mo ang nagkausas usa ka buwan, 500 pesos. Nya inyong adlaw tag 600 sa ato pa sa 30 ka adlaw, kuhaan lang nimo og usa, di jud ka kahatag ana, no? Ikaduha, masag abot 600 among adlaw, pader, kuan raman 400 raman kapin minimum. Nya kuhaan pas deduction, di 300 o lagi. Nya usa ka buwan di ka kakuha dig usa ana para imong ipalit og slot. Oh, hoy, labi na gyud dako-dako na ron imong kwarta, palit sa kag 1,000 kaning atong Mother Mary's Healing and Deliverance. Ako din i-report ninyo para mahibaw mo. Ang atong paras kumbinto, kaning San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces is BF Dag, nanatay halin nga 32,674, 27,326 pa ka slots ang available. Nya nasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000, nakadawat na sa tag 155 ka 20 slot challenge. Nya ang ato sad nga Mother Mary's Healing and Deliverance, wa na gyud kaabot og 1,000 ang nahibilin. Ang atong halin 5,020, ang nahibilin karon 980 na lang yun ka slots. Atong pakpakan. Praise the Lord. Tag 1,000 ni siya. So, ug mamalit lang kitang tanan ani, kitang naay mga mumho, eh, ato, inyo lang na ang dakong porsyon. Ang mumho lang mo ihatag nganhi sa simbahan. Slot ba slot? Mumho, one piece. Nya, mauna na'y padaghanon sa Ginoo. Siya na'y magbuot. Kay ang mumho di ay sa Ginoo, igo na ang makawagtang sa yawa sa atong kinabuhi. Kanang yawa bitaw nga naghatag natog kabalaka o kahadlok, hangtod na lang hinoong mga ratol na lang ta, hangtod na lang noon nga mopatay na ta, papahawaon ra nas Ginoo pinaagig mumho. Mo na ang namalit og slots dinhi nato, ang ilang mga kahadlok, ang ilang mga kabalakas kinabuhi, nangawagtang. Nga gani ni testimonya nako nga di gyud siya kapugong sigig pangasaba siyang mga anak. Nya sa sige niyang paminaw sa atong humili, nya nipalit na sad siyag slot, kay ang kasagaran niyang hinungdan nga makasab-an niyang anak kana gyung pag-usik-usik sa kwarta, mga pagkaon, kanang ilang mga kurinti, ana nga magsigig sige lang ya po gamit ba na mga gadgets nga bisag wa nas oras nga iyang gusto, makayawyaw gid siya ana, usik-usik ba. Karon di na gid siya muyawyaw, wala na gid siya yaw-yaw para ana mga butanga, kay ngano man iya nang gi let go kining iyang gugmas kwarta pinaagis pagpalit og slot. Ah, nakaingon ko kana pa lang na ang gamay kayong butang nga di na siya muyawyaw, dako na kay nag-impact sa relasyon nila sa pamilya. Ug moabot ang panahon, makaingon gina siya, nawa na ang yawa, kay katong anak nga wa na yaw-yawi, marelax man to. Nya inig ka-relax ato, musugod na sad to siyang higugma sa iyang inahan. Nya ang inahan nga wa na magyawyaw, gamay lang aksyon sa anak nga mo aksyon paraig, iya day nang hangupon. Nya maka-feel ang bata nga kana ganing accepted na kay siya, wa na siya gibranded nga tapulan, usikan, badlungon. Mosamot na gitog paduol sa mama hangtod nga mawagtang na gyud ang kanang yawanon nga mga batasan. Mao ra man ay technique god. Asawa, sige paampo nako, pader. Hurot ng akong rosaryo, sod 15 ka tuig, wa gyud ma usab ning akong bana, tabangi taw kog ampo, pader. Unsa pa may akong buhaton nga pagampo aron mausab ning akong bana? Wa man gyud mausab ana. Hilingi imong tupad ing nagna kay bana inana, unsaon na nimo? Di gyud mausab. Ah, ang akong giingon niya, pagampo nga mausab unta nang imong kasing-kasing, nga dili na ka magsigig pangandoy og laing bana. Unsa man ang nangandoy og laing bana? Kana bang nangita kag bana nga ang batasan wa dihas imong bana? Ayaw pangita na. Kanang batasan sa imong bana maoy dawata, maoy higugmaa. Nya mo na ingnang Ginoo, Ginoo, tabangi ko nga mausab tani akong kasing-kasing, di ko mangitag laing bana, kining nias akong kinabuhi ron, mao unta ni akong higugmaon, nga makaingon na unta ko niya, maging sino ka man, mamahalin kita. Kana kana bang makaingon ka ba nga bisag di na ka mausab, wa na nay problema nako, ug di na sa ko mangandoy nga mausab ka, pero kay sala man ning imong gibuhat nga bisyo, nangandoy ko nga mawagtang unta ning imong sala, pero bisag magkinaunsang panahon, ako gyud kang angkonon nga akong bana, higugmaon tika. Kana mo'y pangayuas Ginoo, sig pangita ng banang wa diha, di ba? Naay gasigi gakos-gakos nimo, imong iwakli, mangita ka atong unsa man batasanas bana, kanang parehas pare. Ngari nakaspari ana padong, unsa naman hinoon ka. Kanang kana yung batasanas imong bana, kana mo'y ampui nga imo nang madawat, imo nang mahigugma, imo nang maunungan hangtod sa kamatayon, kana mo'y sakto. Oh. Sige. Katapos ang lingi sa imong tupad. Yung na mamalit na tagslat. Ana. Oh, aron ba maanad-anad nagaglit go anang imo bang so selfish you guys tanan.